Naka-income na ang Kapitulyo sa Sugbo og 2.2 milyones ka pesos nga halin gikan sa kopras nga nakuha sa mga lubi nga gihatag sa Bureau of Customs ug Philippine Coconut Authority ngadto sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Mali atong sales na sa Cupra 2,217,600. Kining maong kalambuan, gikalipay ni Gobernador Gwen Garcia, labi na kay mikita ang Kapitulyo ug ingon ani kadako nga kantidad nga walay puhunan nga gipagawas. Gawas sa income nga salapi, nakaapod-apod na usab ang Kapitulyo ug mga binhi sa lubi ngadto sa 51 ka mga local government unit dinhi sa probinsya sa Sugbo. Hatagan sa Kapitulyo og tag 3,000 ka binhi ang matag LGU, ilabi na kadtong 37 nga labing naapektuhan sa bagyong Odette tungod sa tinguha sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga mas paligunon ang coconut industry sa probinsya. Kaniadtong miaging Caravan of Provincial Services, nakaapod-apod na og tag-usa ka gatos ka binhi sa lubi ang Kapitulyo ngadto sa matag LGU atol sa ceremonial distribution. Kahinumduman nga niadtong Disyembre sa miaging tuig, ang Bureau of Customs nakaembargo og kapin 840,000 ka mga lahing nga lubi nga illegal untang i-export ngadto sa laing nasud. Ang maong mga lubi gi-turnover sa customs ngadto sa Philippine Coconut Authority kinsa mi-turnover usab ngadto sa lalawigan sa Sugbo. Ang maong halin giplanuhang gamiton sa pagpalit og charcoal briquette machine nga mao'y gamiton sa paghimo og uling gamit ang mga bagol. Gipaabot nga mas musaka pa ang income sa Kapitulyo gikan sa maong donasyon sa umaabot nga mga adlaw. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.